Sa likod na tanawa. Kana, dugang baon na nimo. Apilay baon nimo ron. Dong, pwede mo matana? Kasi grado nimo ron. Grade 4. Ako ihatag sa imo na crayons. Ako guys, ihatag sa imo ha. Kanina magamit nimo ba? Tara ba? Kana, ako lang sa likod. Dugang baon nimo na. Pilay baon nimo ron. Okay, bye-bye. Okay, amping ka ha. Gang, pwede mong utana? Nag-eskwela mo? Usay grado ninyo ron? Ikaw, Gang? Nako ihatag sa inyo na kaning crayons. Libreng crayons. Ara Para gamiton nyo. Tanaw sa likod, tanaw sa likod. Sa likod na tanawa. Kana, dugang baon na nimo. Pilay baon nimo ron? Jeez. Kana, dugang baon na siya. Kani mo Gang, magamit nimo. Tanawang likod, tanawang likod. Dugang baon ako na ha. Sa inyo ha. Mag-amping mo ha, magtarong eskwela ha. Okay, bye-bye. Gang, pwede mong utana, Gang? Masay grado ninyo, Gang? Ikaw, Gang? Anak ko libreng crayon sa inyo ha. Ara Kani. Muha ni Gang Tanaw ang likod Gang. Kana dugang baon na ninyo sa inyo ha. Pilay baon nimo ron. Kana dugang baon na siya ha. Kani imo pa ni Gang. Tanaw ang likod, tanaw kana. Dugang baon na siya ha. Sige mag-amping mo ha kay. Dagko kung sige pakilid mo ha. Pakilid mo. Gi amping mo. Bye-bye.